Abundang kultura ug mga gama sa Filipino artists gibida ato sa pagsalmot sa Pilipinas sa World Expo 2022 nga gipahigayon sa nasod, Dubai. Ani report. Gibida ang kultura sa mga Pilipino sa World Expo 2022 nga kasamtangang gipahigayon sa nasod, Dubai. Usa ang nasod Pilipinas nga naimbitahan sa maong panagtigom. Pero pag sinabing World Expo, ito yung Olympics. Ito yung hindi ka nagbebenta necessarily. Meron kang kaunting tindahan na napakagara ng tindahan. Pero ang buod, ang kalakihan ng pavilion ay ang iyong kwento ng iyong bayan. Matag nasod adunay kaugalingong pavilion kung asa gipasundayag ang mga landmark ug abundang kultura sa nasod. Pinaagi sa presentasyon gamit ang modernong teknolohiya ug imbensyon, mas nahatagan niini og kinabuhi ang istorya sa nasod, Pilipinas. Basta makuha nila yung kwento, ganito pala, ang mga ninuro namin pala ay sanay lumayag. Gipasundayag usab sa World Expo 2022 ang atong mga gipasigarbong gipang-ukit sa atong mga Filipino artist. Makikita po ninyo sa loob at labas ng pavilion ay lahat art, malalaking sculpture. At saka may isang mural na napakalaki, napakagaling ng mga artist na napili. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.